Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni naghapostang sugilanon, si Playgirl o si Nansalan. Unsay imong gisulti? Sulti. Ani ko, unsay imong gisulti ni Facundo nga nung kalit siyang nausap? Wa! Ah, Wa, oy. Wa ko gisulti niya. Wa ko mutugan sa inyong sikreto. Promise manay, promise. dili mahimong magpabilin kung katabang ning mansyon. Dili ka na mao nga kung plano ang among plano niya na. Yeah. Dili ni mahimo. Kaya unsam rin yung plano manay, ha? Unsa yung plano? Sulti ko. Di bitaw ko mutugan. Ha? Tulain. Sige magmayo iyang mata. Kaya iso na ba ni Tikuha nga kakabutan na niya sa una? Hasta iyang apo. Gapriya sila niya na. Nang gawos ang tinuod nilang kulor. Ay! Katabang? Magpabilin gihapon kung katabang bisan kung makasal na unya sila ni Yana. Dili, di mahimo. Usa ka ray na ang angay nako ining dapita ug dili usa ka katabang. Ha? Maunay angay nako. Tukaing panahon ko nga ako nang gipaabot. Ug dili mahimong dili gihapon kada mahitabo karon. Kung usa ka katabang lang gihapon ang mamahimo kong papel ining mansyon, pues, aron wa na'y mamahimong problema. Hinay-hinayan taon niya ka og patay, Facundo. Mas una ka pa unyang mupahuway kay kanako nga idara na. Niya din siya na matug sa kong lawak. Yana? Yana? Babe, niya ka naman di ay. Sorry, nakatuog ko. O ako makatagbo sa mga pag-abot. Lain mo gud ang akong lawas. Huwag. Ganaw niya kamahigdas kong lawak. Dili ba nga kaslunon naman ta? Kaslunon pa lang. Ug dili ko pa ikaw asawa. Basta dili ka pa mahimo nga muhigda dinhi uban ako. Pero, Labar nga kung I wanna rest. kun mao, dali, higda na. Hiluton ako ang imong No, thank you. Pero gusto na ko matug. Sige. Labat sa dang akong gusto sa akong matog. Hali. Nagdaan dirito pa na ako. Babe, ali na. You didn't get it. Didn't you? Ang sa? Matud ko nga dili pa kita kasado. Ug dili ka pa mahimong muhigda diha sa akong kama uban ako. Do I have to say nga makagawas ka na? Babe, Babe? When? Facundo. Gawas na yan, please. Gusto ko mapahaway. And I can't rest with you. Here with me. Ani kanon tani. Kaon ka manay, kaon ka? Ay pagbuot. Hindi mo kang tanago, ha? Mukaon ko kung kanus ako kanahan. Lain ko kayo, nagkaon ko na siyan ko magtutok. Nagkaon, masunsyos ko. Ha? Kaon na. Kaon, samtang makakaon ka pa. Ha? Lain na sa napag-istoryahan manay, eh. Sam ka, marami tayo. Wait. Ano man na, bibi na? Hilam ha? Lo, maning ka man, bibi na. Ano ganyan ka, bibi na? Hilom lagi kay naglagot ko.
Unsa may dahitabo nimo ha? Kanong gisapot ka man? O nga nung nanaon ka nga wa mo uban si Facundo nimo? Iya kong ipapagawa siya lawak. Kaya dili siya gustong matug nga na ako uban niya siyang kwarto. Oh, oy. Makalagot. Ano may katawa man ka? Ako dyan. O sa'yo ha, may katawa ka. Nakadungog ko. Anak ka, ha? Ano man ka, ha? Asa man? Ha? Hoy, niom ka ng tinidor mo yan, ha? Punor mo kining baba ko, tukan ko din eh. Saan kay? Unsay imong gisulti ni Facundo? Nganong ingon ni Adto ang iyang tinagdan ako? Unsa? Matuhog lang ko ng tinidor mo, taga-dubuan na. Ayaw ba? Saan kay? Gitug-ana ni mo. Stoy! Paumino! Mm. Gitug-ana ni mo siya, unsa? Mitugan ka sa tinuod. Nga, Dili ka tinuod, kumabdos? Bro? Yes. Kondo. Decide ako sa tanan, Yana. Facundo! Facundo! Pasalo ako yan, ha? Pero mas solid akong loyalty sa atong amo. Animal ka, Ellie! Okay. Yana! Yana! Tapte! Hoy! Shit! Yana na unsa man na! Gam sa gad panion og panukmo na ko, no? Lain lang akong tiyan to gapon. Unya, natrap ko sa CR mo nga wa ko makasukol mo. Pero karon, di na ko gustong musugot kay imo kong hudlaton pa. Shit! Ha? Facundo, nagbutang-butang lang ka na siya. Dili tinuod at tanan niya ang gipenalty. Gidaot ako ni Ellie kay dugay na siya naibog nako. Og dili siya makadawat nga ikaw ang akong pakaslan. Apa ni ay? Ba ni mo? Ako mo sa tanon? Salbahis ka, Ele! Sige, bro. Kuha ang inyong mga butang ug pahawa na mugikan diri. Wa ko magkinahanglan og mga tawo nga agap dining akong panimay. Kile, dili ni mahimo. No! No, Facundo! Dili ko ni mo mahimo papahawaon din Oh yes, I can, Yana. Si Lola! Si Lola, gipugos lang ko ni Lola. Pero uwa ko'y gusto mo buhat ini. Nakailangan na ako, sukal pa ka ni Ato. Dako kay ko pagtawad ni mo. Huwag mahal kayo, taka. O dili ko mahimo sa pagpangilan ni mo kung dili pa tungkol sa sugod ni Lola. Animal ka, Hey, gawin na. Uman sa tanan kong gibuhat alang nimo, imo pa kong tokmon! Hayop ka, ha? Basilo ako, Lola. Basilo ako. Nasayon ko kung unsa ka dako ang akong utang kabubuto ni mo. Pero... Enough! Kuya, please. Ayaw ko palayasa. Huwag ako laing kapaingnan. Please. Muluhod ko si mga tubangan. Ayaw lang ko malayasa. Please. Di na kinahanglan. Imo na kong ipasaylo. No need, Yana. Kay bisag unsa pa'y imong buhaton. Wa na'y magkapausabpas kung hukom. Layas na ko karon dayon ning akong panimay. Dili mahimo. Lola. Dako kog nahimo, aron mamahimong ingon ni ini ang inyong kayumtang. Gisakripisyo nako ang tanan alang sa imong apuhan sa pagtuo nga ako ang iyang pakaslan kung buhaton ko ang tanan alang niya. Apan ang imong apuhang babae ang iyang gipili dihang napamabdusan kini niya. Kikalimta niya ang tanan kong nahimong tabang. Ugwa kay kalainan sa imong apuhan. Uy, silyo! Puslan man nga imo naming papahawaon. Manabla ko. Mamatay ka! Uy! Yana! Yan na! Dili! Hala! Hala! Dili! Yana! Yana ganong bibabag ka ba? Dili mo mahimo. Hatyon. Si Facundo. Mahal na ko siya, Lola. Yana! Yana! Buko! Imo kinugan sa pagtigo! Pili, pagdali. Kadto ka siya sa ospital. Pagdali! Stay with me, Yana. Ayaw piyong nga imong mga mata. Pili, larga na yun. Yes, bro! Yana, you have to stay awake. Ayaw piyong nga imong mga mata.
Ayaw na pagsulti. Tinuod ako akong kinol nga mahal na ka. Pasilo ako sa akong nahimo. Yana. Dili lang ako. Yana! Yana! Huwag na siya. Patay na siya. Dili. Siya na. Siya na akong naigo. Ang akong apo. Dili. Dili ko siya apo. Dili ko siya tinuod nga apo. Ay, mamusipat ko. Dili ko magpadakop sa mga pulis. Huwa pa mahuman ang akong misyon na nindapita. Dili ko mahimong mapilanggo. Kinahanglang makabiya ko gikan din eh. Apan mo balik ko, Facundo. Mo balik ko! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!